Sa Romeo Alfredo Mena, Meliton, Vivencia, Fernando, and Darwin, offered by Sarmiento and Potot families. For the souls of Pedro, Estefania, Danilo, Pedrito, Tomasito, Joveta, Vicente, Petronela, Nestor, Norma, Leliusa, Damiana, Randy, Helen, and Jeprox, offered by Potot and Sarmiento families. For the souls of Maxima, Alvin, Monina, Cleto, Nonelonio, Evelyn, Pedro, Cristita, Carmen, John, Paul, Luz, Pedro, Erlinda, Lenesita, Generoso, Senior, and Nelson, offered by Aurelien Dizon. For the souls of Etequio, Senior, Carmencita, Cheryl, Cleope, and Cristina, offered by Gamotan family. For the souls of Carmen, Evangeline, Vince Michael, Eliosa, Josefina, Rodolfo, Telma, Roberta, Glacerio, Floro, Jose, Glenda, Celestino, Mercedes, Rafaela, and all souls of Dancerio Osmeña National High School Batch 1988, offered by Deo Adoptanti. For the souls of Valentina, Cirilo, Violeta, Lorna, Amelita, Dan Evans, Basilio, Fortunata, Vicente, Pedelina, Anselmo, Leonora, Eliodora, Pelomena, Teresita, Victor, Pedro, Rizalina, Wilfredo, Benjamin, Luciana, Francisco, Tanyeng, Matilde, Ben Rizzo, Maria, Tarso, Rodeta, Ernesto, Marcelina, Juanito, Concordio, Edeta, Gualberto, Amparo, Pablo, Sergio, Adoracion, Azucena, Edgardo, Nanette, Urbano Senior, Rosa, Bennett, and also Supergatory, offered by Delia Dayday. For the souls of Alejandra, Abonja, Cynthia, Felicidad, Guillermo, Sean, Julius, Melanie, Leonardo, Marshall, Mateo Jr., Crescente, Alexander, and Jesus, offered by Emma Lastimosa. For the souls of Urbano Senior, Rose, Amparo, Edgardo, Nanette, Grace, Fortunata, Basilio, Francisco, Purificacion, Anastasio, and Romana, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Edgardo, Rosa, Grace, Nanette, Urbano Senior, Amparo, Basilio, Matilde, Fortunata, Marcelo, Valentina, Anastasio, Romana, Lauren, Violeta, Amelita, Benjamin, Filipe, Pastora, Edwina, Pedro, Rizalina, Ben, Francisco, Purificacion, Emma, Nelo, Hel, Rose, Melanie, Cynthia, Dan Evans, Muhammad, Eric, Ralph, Marian Fe, Yolanda, Alan, Lucrecia, Nick, Leone, Wilfredo, Mariano, Ruben, Benjamin, Marcelina, Danilo, Elwin, and all departed souls of Seño Elementary, Batch 1967, ANS Batch 1971, and all senior faculty and personnel, and for the souls of Humphrey, Isabelita, Maria, Ernesto, Rodetta, and Adora, offered by Marian Caime and family. For the souls of Miguel Senior and Junior, Agustin, Visitacion, Bebelina, Eduardo, Bibi Boy Hyson, Presca, Elma, Esterlina, Elmer, and Marieto, offered by Inda Indoma and children. For the soul of Jesus Bacaltos, offered by Vilma Lee. For the soul of Mila Alir Garbes, offered by Julie Itaas. For the soul of Mary Jane T, offered by Mario Godfrey and Mario Chedchet Guerra. For the souls of Hermogena and Soledad Calago, offered by Ebeng Abanes. For the souls of Junicio, Joey, Anastasio, Emilia, Medelina, Jesus, Joselito, Gregoria, Luis, Lino, Ramon, Minda, Ernia, Vicente, Darius, Praxedis, Liberata, Calixta, Mariana, Donabel, Ernesto, Francisco, Vivian, Feliciana, Maria Reta, Bibi Robles, Celestina, Seperina, Nicanor Sr., Eleuteria, Sherwin Tacoloy, and Melba Tacoloy, Policarpo, Epipanio Cortez, and Marty Bantilan Sr. And for the souls of Gilbert Oropeo and Ana Maria, offered by Annalie Oropeo. For the souls of Ann Teresa, Catherine, Ann, Thomas, Michael, John Patrick Fagan Sr., Deborah Rowell, Jack, Mike, Sue, Deb, Sandy Caroline, Dave McDonald, Queen Elizabeth II, Marian Lal, Michael Kisane, Nancy, and also St. Purgatory, offered by John Fagan. For the souls of Helen and Mary, offered by Diana Barnes. For the souls of Juscora, Malchora, Marcelino, Edwin, Bascon, Lourdes, Enriqueta, Nemesio, Marilyn, Soledad, Amelita, Danilo Bacalso, Elizabeth, Erwin, Nicanor, Florida, Claro, Abonda, Lucia, John Palparan, Monina, Dus, Clarence, and June, offered by Dave. For the souls of Alejandro Sr. and Jr., Leoncia, Marilyn, Nemesio, Francisco, Paosta, Sixto, Barbara, Jose, and Raimonda, offered by Corazon Villarreal and Pablita Sultan and family. And for the souls of Josita Soto, Charmin Maga, Silvestre Alvarez, Nina Peñero, Elma Daan, Romeo Blanco, Emelinda Bawang, Isabelita Labos, Gigi Gonzalez, Emma Borjal, Yuno Rivera, Lizelle Encherto, Ingrid Rendon, Agapita Hetaruelas, Idna Roldan, Maria Orpio, Norma Sueco, Milba Tacoloy, and also some purgatory, especially the forgotten ones, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus family. And for the souls of Carlos Wilfredo Praxedis, Raquel Reconalia, Abraham, Gigi, Joel, Marcy, Cynthia, Herbert, Teresita, Juan, Ernesto, and Cesar, offered by Dennis Gonzalez.
For the souls of Leoncio, George Franco Caprio, Sanibel Insuga, Beta, Anastasia, Clive, Anselmo, and Maximo Sr. offered by Jima. And for the souls of Flor de Liza, Cecilia, Romeo, Raimonda, Proxedis, Liberata, Jovita, Melba, Norma, Bebe Robles, and Ricardo, and also sa purgatory, especially the forgotten ones offered by World Apostolate of Fatima, Capitol Chapter. For the souls of Araceli, Alberto Cesar, Ferdinand, Aurora, Napoleon, Estrella, Pacifico, Peter Senyo, P, Flora, Placido, Juan, Timotea, William, Andres, Asteria, Teresa, Tereso, Guillermo, Melvin, Melchor, Elizabeth, Edward, Edgardo, Susan, Rosetta, and Alma, offered by Miss Emily S. And for the souls of Delia, Aurelio, Lucia, Elias Sr., Marcelino Sr. and Jr., Leonarda, Elbeterio, Jesus, Esther, Joseph, Benvenido, Godofredo, Enrique, Julieta, Conchita, Remehia, Maria Teresa, Maria Lo, Madeline, Patricia, Monina, Tatay Berting, Lesa, Lesolet, Harold Sr., Melita, Darwesa, and also sa purgatory, offered by Marina Ortiz and family. And for all the souls in purgatory, especially the forgotten ones and all aborted and all unborn babies, offered by Renaldo and Vivin Biagan and family, Inyang Amaka, Winifrida Bibi Cabalis and children, Sarmiento and Potot families, Potot and Sarmiento families, Severina Pahalia, Delia Dayday, Deo Adoptanti, Emma Lastimosa, Evelyn Tradio, Marian Caimi and family, Inday Indoma and children, Miss Emily S. and Anonymous. Palihog Manindo, mag-ampo kita sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalok kang Maria, ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman unta diri kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tawo. Umupuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Hiampo mo kami o Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga lisaad ni Jesucristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayod sa pagkatawa ni Jesucristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus. Madala unta nga do sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag. Buntag.
Diyos namo sa kaluhoy, Ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, O Ginoo sa nga tanan, Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong namo, dili na mag-usab kami. Ayaw ako biyai, Ginoo Dios ko. Ayaw pagpahilayo ka nako. O Ginoo akong manluluwas, dali na bangi ako. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang ugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap ka na. Mga igsoon, aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, mangayo kita sa Ginoo sa iyahang pasaylo, kay siya puno sa kaluoy, kanato makasasala. Ikaw nga gipadala, aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi, aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangamaalang kanamo. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluy anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ambingi ang imong banay nga gitudluan kanunay sa mga buhat nga maayo, ug lipaya kami sa mga panabang karon, aron sa imong kaluoy maaga kami nimo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, na propeta Jeremias. Mingon ang katawhan sa Hodea, ang lumulupyo sa Jerusalem. Hala, hipuson ta si Jeremias. Kabsan bagod kitag mga pari nga makatudlo ka nato, ug mga tawong maalamon nga makatambag ka nato, o mga propeta nga musangyaw sa gisuldi sa Dios. Dili. Pasakaan ta siyag sumbong ug dili na kita mamati sa iyang isulti. Busa nagampo ako. Ginoo, patalinghugi intawon kining isulti ko kanimo. Ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway batok kanako. Ang kaayo baslan ba di ay dautan? Apan naghimo sila gahong alang kanako. Hinumdumi nga midangop ako kanimo aron paghangyo kanimo. Nga hunongon mo unta ang imong kasuko kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwas sa ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwas ako, Ginoo, diha sa imong mga Luwas na ko nimo
salitag nga ilang gibutang alang kanako. Kay ikaw man ang akong dalampanan. Sa imong mga kamot akong gitugyan ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinumanon nga Dios. Luwas ako, Ginoo, diha sa imong makanunayon nga higman. Nakadungog ako sa mga hagawhaw sa katawhan, nga makahadlukan ako gikan sa tanang dapit. Sa ilang pagsabot-sabot patukan ako, sa ilang paglaraw sa pagpatay kanako. Luwas ako, Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig anaa kanimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Diha sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwas sa ako gikan sa mga hakbom sa akong mga kaaway, ug sa akong mga manggugukod. Luwas sa ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Ang mga pulong mo, Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasarap ka nito. Kinudlugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha ka tinun-an o giingnan niya sila, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem o didto ang anak sa tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw banhawon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak, niyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad ka nako nga kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala ka mo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayud gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon.
Kung usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao nga wala muanhi aron alagaran kundi sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ligon ikaw, O Kristo. Ang dalan sa pagpangalagad, pagtugyan sa kaugalingon kontra versus ang dalan sa kaharuhay o sa tinguha, ambisyon, no? Si Kristo nga nag-ingon makatulong katulong higayonan ni no nang ingon siya nga na itugyan ni ang kinabuhi no? Iyang gihalad ang kikaugalingon no sa pagpangalagad sa ngadto sa kasakit kay dili gyud nato mapaabot ang kahimuot sa mga tao, ang pagdawat sa mga tao. Kanunay supak yun na sa kinaiyahan nga tawanon nga mo tugyan na gani kasam kay nabuhi mo alagad na gani ang tao no di gyud ta magdahom nga pakpakan gyud ka adunay popular acceptance no kanang muuyon ba ang mga tao ni ana dili gyud tan-awa ra gud unsay reaksyon no? Dili man ganito reaksyon giatbangan gyud dayon ang iyang pag-ingon nga magpalansang siya sa krus ang gipangayo dayon sa mga asawa ni Zebedeo ug mga anak ni Zebedeo no sa may giingon sa apostoles no sa duha ka apostoles nga trono dayon ang ilang gihunahuna no ambisyon nga makalingkod sa tuo makalingkod sa wala cross, trono. Mauman dayon ay dali kayong dawaton sa mga tao. Ambot kung anong ituboy gyud dayon nato, no, nining atong katilingban nga koneksyon o influensya, influensya kana dayon ay dali kayong dawaton. Koneksyon sa madali-dali dayon madali ang ato ang transaksyon. Dali dayon mahuman ang ato ang dili ta buot mo linya, dili ta buot nga maulahi ta, gusto din ta mauna. Ipasupit dayon nato sa atong lisensya. No, dalian na lang na boss. Lisod ra ba kay nang paglinya na dito sa pagkuha nimong lisensya, sir? Nya hasul biya kay na. Sige. Dalain kanila aron madali na. Di ba, no? Ingon niya na, dali, ngita-itag mas dali na yung dali kaayo mo na acceptable yun sa in general sa atong tawhanong kinaiyahan. No? Umana, naturalesa umana, unsay convenience, unsay comfort. No? Ibantay ta ana. Ayon mo ni, no? Usbon ko sama ni Jeremias, daghan ang naglaraw sa pagpatay kaniya kay ilisi na ng propetahan na, ilisi na kay mangita taglaing makatambag na itong mga maalamon nga mga tao nga maghatag na itong kasayon, maghatag na itong no? Dili lisod nga paagi. Ang pagkamakanunayon o sa ito giawit na ito sa Salmo, no? Luwas ako Ginoo diha sa imong makanunayon nga gugma. Ang makanunayon nga gugma bisan diha sa pagsulay, kalisod sa pagpangalagad, sa mga pagtamay sa mga tao, pagbugal-bugal, ang dali dawaton sa katilingban, makanunayon lang ganita, diha makabuot yun nato na. No? Mapakyas ta usahay, masipya ta, masayop ta, pagka makanunayon lang yun, kana lang yung consistency, fidelity, faithfulness. Amen.
pulong pa ni Jesus, ang labing dako, maukad tong mga lagad, dili magmando, dili magpakahari-hari, ang pagkasulugoon, o pagkamapaubsanon, diha sa pagpangalagad. Magampo kita, alang sa tinuod nga diwa sa pag-alagad, tali sa tanang katawhan. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Ginoo, himoa kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mahimong matuod nga mga alagad, nga namuhat uban ang samang kahingawa nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, mugamit sa ilang gahom alang sa kaayuhan sa katawhan, ug likayan nila ang panagbingkil ug ang kawalay pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga makaamgo kita nga ang kalampusan diha sa mga mata sa Dios dili masukod pinaagi sa suknanan sa kalibutan, kundili pinaagi sa pagtahod nga atong gihatag sa atong isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga sila nga adunay balatian makaamgo nga ang ilang kasakitan nga giantos hiniusa kang Kristo mamahimong dakong panalangin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga nangamatay makaani sa mga ganti dito sa kinabuhing tunhay, tungod sa ilang mga pag-antos dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming matuod nimong alagad. Langitong umahan tabangi kami nga mag-alagaray sa usag-usa pinaagi sa pagsunod sa imong anak nga miula sa iyang kinabuhi alang kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko tungod sa imong kahayo. Giluwas mo gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayo nga way suko. Mga
igsuon pagampo kamo aron ang hinyo ug ang ako nga sakripisyo ug ang atong mga pagpangalagad dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa libog ng santos kasimbahan. O Ginoo, suduunga nga maluluyon ang mga gasa nga mong gihalad kanimo aron pinaagi sa atong santos nga pagbinayluay sa mga gasa. Malingkawas kami sa among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ibayaw at Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang ngayong mataran. Santos nga mahan Dios nga tunhay, magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on o kaayo. Ugbo sa uban sa mga angheles sa langit, nagasangyaw kami sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron magsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo. Mipika sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao awron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik na. Aron maghandom sa kamatayon na magabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahani ning pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuangan kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon XIV, among Papa, ni Alberto, nuestro obispo, sa tanan nga mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ilabi na kanila nga among gidalanganhi sa altar, sa ang among mga balaang mga katuyuan, ang intensyon sa mga kalag sa purgatorio, sa mga nangamatay, mga biktima sa gubat. Ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang esposo, uban sa mga apostoles, o ni San Casimiro, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, sa pag-ampong itudlo ka nato sa atong mialagad nga manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, agdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imo man gingharian ang gahom nga himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi, ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ninyo. Manausap kanimo. Karon ipakita at timaan sa atong pag-inigsuunay, managdait ang kalinaw, maanaa ninyo, kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala bulahan, ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko nga kalawat kanimo apan pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanatong mulong dawat niini. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan,
ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Magampo kita. O Ginong Dios namo, itugot nga mahimong panabang alang sa among kaluwasan kadtong imong gihimo nga pasalig sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanino. manalangin kaninyo diha sa inyong pagpangalagad ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Manlakat kita diya sa kahilom sa pagpamalandong mayong buntag iyong tanan.